nganong gitawag man ang simbahan og Catholic or Katoliko. O sa may buti pasabot sa termino nga Katoliko. Sa atong nasabtan maigsuon nga ang termino nga Catholic sa in English universal nagpasabot nga alang sa tanang kanasuran, alang sa tibuok kalibutan o mulukop sa tibuok kalibutan. Gikan kini sa Griego nga pinulungan nga ang kahulugan niya mulukop sa tibuok kalibutan. Nganong ato man kining butang sa simbahan nga mao'y usa sa iyang descriptive name. Tungod kay mao man ni ang kabubuton sa Ginoo. Matud pa sa 1 Timoteo 2:4, si San Pablo naghisgot nga buot sa Dios nga ang tanan maluwas ug mahibalo sa kamatuoran. So salvation is open for all. Mao nga sa buhat 13:47, matud pa nga ang simbahan gibutang isip kahayag aron mahimo siyang instrumento nga maabot ang kaluwasan ngadto sa kinatumyan sa yuta. So this means universality. Ug ang atong Ginoo nga sa iyang pagsugo sa mga tinun-an, mingon siya panglakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan, ngadto sa tanang kanasuran. Bunyagi sila, tudluoy sila, ug ako mag-uban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. So, mao kini ang buot sa Ginoo, mo'y kabubuton niya ang kaluwasan nga tungod sa iyang pagpakamatay masangyaw ug mahimong madawat gyud sa tanan. Ang tanan maluwas ug masayod sa kamatuoran. Juan 12:32 miingon ang Ginoo kun iisa na ang anak sa tao. Sa ito pa kung ilansang na o mapagkamatay, matod pa niya, kabigon ko ang tibok kalibutan. So meaning, the purpose of his death is salvation for all. Pero ang dakong pangutana, kay mo kailap ang simbahan o ang katilingban nga gitukod ni Kristo aron mo ay mudala sa mensahe sa kaluwasan. Asa man kini magsugod? There is one point nga gitawag na tuog sinugdanan o origin from Jerusalem. Gisulti ka na sa Ginoo, no? Sa Lucas 24:47 nga ang pagsangyaw binapagsangyaw sa paghinulsol is iwali isangyaw sa tibuok kalibutan sugod sa Jerusalem. Buhat 1:8 mahimo kamong akong mga saksi gikan din sa Jerusalem ngadto sa tibuok kalibutan. Mao ni ang atong dakong kamatuoran yun. Nga kung ang maong simbahan, ilabi na karon daghan na kayong mga tinuhan, wala gani makasukad sa Jerusalem, dili ka na mao ang katilingban sa mga apostoles nga gitukod sa atong Ginoo. Basin mo ingon mo na may mga ginganlan og Jerusalem Catholic, o mga tinuhan nga gibutang ang Jerusalem. Ngalan ra na mahigsuon, pero historically wala gyud sila magsukad sa Jerusalem. Og magsukad manggaling sila basig karon ng panahon na dili panahon sa atong Ginoo. Busa magbantay kita nga dunay mga nag-ila nga gikan sa Jerusalem pero sa ngalan ra. Unya, dakong pangutana ngano man sad nga nahimo man tang Roman Catholic nganong Roma man. Ang kasaysayan nagtuga nato nga ang mga apostoles gikan sa Jerusalem kay lagi ang pagsangyaw gikan sa Jerusalem ngadto mas tibuok kalibutan. Og nahitabo nga ni abot ang punto nga ang Ginoo miingon kang Pablo buhat 23:11. Pablo ingon nga nagsangyaw ka kanako dinhi sa Jerusalem, magsangyaw ka nako usab didto sa Roma. So gi-mention gyud ang Roma buhat 23:11. Og sa kasaysayan nahisgutan nato nga wali nila dito sa Roma, gipamatay sila ang daghan o ng mga tinun-an apan milambo hangtod nakabig ang imperyo sa Roma nahimong Kristiyano panahon ni Constantino. Ug dili tinuod nga si Constantino may nagsugod o nagtukod sa Roman Catholic Church. Nahimo lang siyang nakabig niini. Mao nga dito sa Roma kabubuton sa Ginoo nga dito sa Roma mas masangyaw ang mensahe sa kaluwasan.
ug dito nahimong sentro ug karon until now nahimong sentro ang Roma, ang Vatican City. Di nagpuyo ang Santo Papa ug mao nahimong sentro sa Katolisismo. Ug gisulti na ni San Pablo, Roma 1:7-8 nga among taga Roma gitawag sa Dios aron mahimong katawhan niya, mahimong mga santos nga katawhan. Ug ang inyong pagtuo nasangyaw sa tibuok kalibutan. So biblical kaayo ang Roma. Mao nga tumaigsuon nga ilang hatagag dautan nga description ang Roma, mao kana ang Roma nga pagano, dili ang Roma nga Kristiyano nga maong sentro sa Catholic Church karong panahon. Daghang salamat.